So mo ni ang sa pink, ari ta mahigala sa kwan tanawal ko do. Lamo, bita-bita lang pink na asay kandidato. But ari ka mahigalas kang BBM, ha man to ka BBM dong. Kani ka BBM mo. Di asi Martin gitong primero gitong tawan naman. Sa unta mga ganahan naman ganito yung mularga gadis gawas. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ilang tabangan o konbensyon si Lini Robredo og Modagan. Kay dili Modagan si Lini masamot kaalanganin makapawikin kini sa oposisyon kung magdumili og dagan si Lini. Ambot usaon na pag-convince ni. Kaya unang-una pong Lini mahigala, magpuyo na lang kus daga. Kaya number 1, sigurado kang mudaog pagka-mayor, ikaw may incumbent, sitting mayor ka, magpariili ka, murag mas okay dito. Ikaduha, ang kakapoy, kapoy ba ni Pilipinas kay imong dutad onday? Dili malalim, og daga lang ka, okay lang. Ikatulo, sureball ka mudaog, bangga kang sara, medyo dakog chance nga mapildi ka. Og imong itimbang-timbang ang percentage ba? Kuan lang ba? Huna-huna ka, pila ka percent nga mudaog kag sara may imbanggaon medyo layo-layo man. Maayo ka din dapita pero gawas ug wa si Sara diha, ibutan ta lang. Okay kung bati pero si Sara may imong kontra medyo alanganin. Ha? Maalanganin ka dapita so mo na tan-awon pong Lini. So i-convince siya mga kaibigan kung nahuna po si Lini inyo lang sa kong gamiton aning kalakihan. Kaya way laing makadagan. So karon mohimog plan B ang oposisyon. Ang plan B ani si Risa. Kay si Risa mahigala mo magigusto sang mudagan. In fact si Trillanes mura magnahiubos mga higala gani ni Lini kay murag nonchalant si Lini. Wala pakialam ba murag kuan lang ba? Murag padesisyonon ingos Lini, padesisyon na. Ingos Lini dugay na ko nagka-desisyon nga di ko mudagan. Mao ni mahigalay pamahayag ni Lini Robredo. Balikan lang to gamay itong iyang istorya dong. Yung sa 100% di nagyog ko. Kini nga pagka-istorya, naga ni nga pag-istorya. Unsa may ilang pinulungan sa naga day? Murag ano di man Ilonggo sila. Di po ni sa mga Bicolano na. Unsa ba ni ko ana? So kini ang mo ni sultian. Tawa ha, paminawar kog dugang. Kini yang gibuhian nga statement. Nibuhi na siya ang statement ug iyan ning bawi ni nga pala. Mahimo sang issue ani. Tanawa ro, paminaw na ko na to. Sige names. Klaro na iyan. Hindi na ako ma-retire. Talaga, 100%. 100%. Pause, Ever pause. since, 100% day. 100%. Ang amag, iya na, nabuhian na niya ng statement ron. 100%. Di na siya. Bicol region man ng ila. 100%. So mo ng problema sila ron, nga ilang i-convince mo sa pagmausap panghuna-huna. Nadugay naman sa na-expose dito sa national na vice president naman siya. Diga dagan sa presidente, kita po sa Lini po siyang kabahin. Kung mo stand siya mahigala as opposition, alkansi siyang Sara. Kita sa solve ni mo. Ikaduha, kung mutuon po kang Marcos, nga mag-uban mong Marcos, basig si Sara, na may mga tao ni katuon day. Na may mga taong ma-discourage po og muuban si Lini ni Marcos. O wata kasabot, basig si Lini mismo, di po ganahan makigkuyog yun. So, ang mahitabo ni kung mo usa ang Marcos ug ang Pink, si Risa mo oy sunod nga kandidato nga pwede. Kay si Bam Aquino mahigla lisod sa Bam day. Lisod ning kalakihan mo mag masamot nga daw di matuon sa mga tawo nga Aquino Marcos nagkuyog na. Sa kadugayng panahon mahigala nga kontra kunuhay ning Aquino o Marcos karon nag-uba na sila. Pero dili pa kay matuon sad. So ang sunod ani ron o panalitag dili mo dayon si Lini si kuan kini ang Risa mo oy sunod. Ang question ani dako sa survey og kaya bang Risa? Diha na pong laay ron. Kay mo himo magigag plan B ani. Ang plan B nimo kining tulo. Mo ni ang kandidato sa Pink. Actually okay naman sa record ba? In fairness, mga sukitig paminaw. In fairness. But si Lini may pinakakusog ani nila, kining tulo.
Pero kung si Sara mo iyang banggaon, medyo alanganin po si Lini. Muna sa Lini, ana, og bangga ko Sara, dakog chance pildi ko. Pero mubalik og naga, mayor, daog ko to naga. So, usa na nga iya huna-hunaon sad. Ikaduha, malagmit, gikapoy na siya. Malagmit ka na bang, di man siya mga higala ingon nga, mo grab, yun o gahom. Malagmit, kung na niya, sincero siya day nga, di na ko mo, silver ko sa mga taga-naga na akong servisyohan, di na lang ko mo appeal anak ko. Namagay mga taon di ganahag politika sa yun. I understand ka ni Silini, usam ganit ni mahigalan di ganahag politika. Wa man guni mo appeal o politika sa diyang buhi pa iyang bana. Straight to the point. Nakita ni mo ang background ba? So medyo, kuanin dapita, no? So ang sunod ani ron, o di mo dayon Silini, si Risa. Ang question dako, basig mamunbon sa Sara mo iyang kontra. Eh kini si Bam ang higala, medyo di man po ni madawat og maingon na nag-ipon nas Bam og si Marcos ana. O lahi man pong tanak paminaon. So ang duol-duol nga madawat-dawat gamay si Kuan Risa, medyo duol-duol nga nagblend na ron ang Marcos og si Risa Ontiveros gauban ana para sa kaayuhan sa nasod ana ba. Kay imo mahigala ipalutaw nga Aquino Marcos nag-uban para sa kaayuhan sa nasod. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Balik-balikan ni atong nga dugang mga hisgutanan ron mga kaigsunan. Okay, arita mga kagalaan ni ining Trillanes. Si Trillanes, medyo nahiubos siya mga higala atol sa interview tungod ining kalaki ni Lini nga matod pa nonchalant si Lini mga sukitig paminaw. Murag na kuan siya ba? Nga murag wa man mga higalay kuan sa Lini, ha? Ni ato paminawon kadali si Trillanes mga higala nga mura siya og na wa makauyon sad mga higala nga ninani ni si Lini Robredo mga sukitig paminaw nga daw di ganahang mudagan. Sige kuno dong Anems, ato paminaw Anems. With let's say with Lenny, for example, I don't think she sees the danger of a Duterte presidency, and that's the reason why she's nonchalant about the whole thing. She's just focusing on her privates or on her. Well, she's a mayor of a town. Yes. I guess she has to take care of that. Yeah. But if she's going to rule out any scenario that she will run eventually, She has to be clear. she has to be definitive. Yeah. Because BAM will not grow and Risa as well. She would have to be definitive. And the fact that she's not definitive leads me to conclude that she is interested. The thing with, let's say, with Lenny, for example, I don't think she sees the danger of a Duterte presidency. And that's the reason why she's nonchalant about the whole thing. She's just focusing on her privates or on her. Well, she's a mayor of a town. Yes. I guess she has to take care of that. Yeah. But if she's going to rule out any scenario that she will run eventually, She has to be clear. she has to be definitive. Yeah. Because BAM will not grow and Risa as well. She would have to be definitive. And the fact that she's not definitive leads me to conclude that she is interested. The thing Okay. Sige, apos. Mo ni ang gisulti ni Trillanes Mahigala. Nga medyo basig interested pa. Kaya gusto sa definitive ka ng klaro sa Lini ba? Ang problema na yung kapag klaro dahil decision, yung Lini klaro na lagi ng ako nga di ko. Ato ni Agi katawa Mahigala. Kaya mo ni nakalisod ron. Kung pilting paningkamot mga kagalaan nila, unya si Lini mismo di na ganahang mudagan yun sad. Mo na pait. Mo na ingon si Trillanes, nonchalant kayo. Murag wala pagkabana, dili interesado. Dili. Kay tingali pod sa part pon Lini, gikapoy na sad siya. So kinsa may sunod niya kuan ni, si Bam mga higala o si Risa, sila mo pilian. Dati pakitag balik to sa pink dong. Ang sa pink mga higala nga mga kandidato kining tulo. Kinsa may inyong pilion ani kundi mo dayon sa Lini. Ngani ini mga higalang tulo ang taas og score unta nga doon na lagi untay at least og mangita tag ibangga mahigalang Sara kini si Lini bita-bitaha na lang at least taas-taas sa rating mahigala as compared ni ining uban. So kumudagan kag oposisyon nga magsiparit gyud sa day dili mag-usa ang pink og ang administration ibangga ni Sara ron panahon na medyo alkansi gyud. Ang mahitabuan ni usahon basig di pud madawat ni Lini nga mag-usas lang Marcos.
Na may mga tao ana, daghamtang na istorya mahigala nga di po sila murag lainan sila mahigala nga magkausa. Nansamot si Bam, Aquino ug Marcos. So ang dul-dul ani manghigala si Risa, ang pangutanan dako aning Risa, kaya ba niya na doon na magi mga tao tan-aw ko ha. Sa atong obserbasyon mahigala doon mga tao gyud nga kini pagka presidente gyud tan-aw nako day murag destiny ni mo day. Destiny. Kini actually Bam, si Risa, si Lenny naman sa capacity nga magpresidente. Ang problema, ang mga tao dili sila inana kahumot sa mga tao. Palibang Lacson, kanas Lacson kapila naman dagag-dagang presidente. Ikaduhan dagang presidente, primerong dagang presidente atong early 2000, ni dagag balik pagka presidente itong 2022, kanunay lang masukamod. Senador, okay ras Lacson. Kabantay mong Lacson, mudagag senador, mudaog. Ambot ka sa sunod nga, senatorial election, mudagan panig, daog pa ba? Mura magna, daot ang iyang prinsipyo rong Lacson. I don't know ha, kung makabawi sa ining mag-uli saldiko ni iyagong klarohon o imbisigar, ha? Straight to the point. Apiktaran ang kuan ni Lacson ron. So, naay mga inana ba nga kutob lang yung ka sa pagka senador, di ka gyud mahimong presidente. Napay lain ha kadto sa Laul Ruco kanadto. Maayo tong Laul Ruco day. Maayo nga presidente unta ba nga maayo nga material wa man gyud niya kuan gyud dili kana lagi sa kutob. So muna nga kini pagka presidente, destiny na. Dahil kadto bitaw Cory Aquino, plain housewife, nahimo man presidente. Ang kadto yung angayan magpresidente katos Ninoy, wa man gyud presidente. So, kanang pagka-presidente, usa ka na ka-destiny. So, hasta to si Pinoy, wa man to magdahom nga mayong presidente. Kinis Duterte may gila, dito sa Davao, wa man na pagpermiro makigilaan mo, tunog at iangan, magsugod-sugod pa. Anton di anam-anam lagi itong pag-declare niyang mudagan, nadiha na. Bisag kini Sara, bisag unsan nila na mahigalag, babag-babag o giunsan na nagduot mga kaigsunan. Kung para iya gan presidency, di gina kapugngan iya gina. Pero kung ma-impeach siya, nagpasabot nga dili para iya. Wa ta kasabot nga kalit lang mahigalag kang Basti di na makaingon ka pastila no di gyud masabot na to no. Si Basti di mo na naa di iyang kapalaran di dili di kapalaran Sara, pwede. Pero pwede sang wa nila. So mo ni akong tanaw ha, so kini karon no. Kung dili mo dayon og dagan si Lini, kisa may angayan man ni si Risa og si Bamba, naman ni sa capacity. Ang problema, dili mga higala madawat sa mga tao. Og mudagan ng senador, malagmit mo daog. Senador lang. Pero mudagag higher position, maalanganin. So, mo ni sa pink, arita mahigala sa kwan. Tanawal ko no? Lamo, bita-bita lang pink na asay kandidato. But arita mahigala sa kang BBM. Ha, man kang BBM dong. Kani ka BBM mo. Di asi Martin gitong primero gitong tawan naman. Sa unta mga ganahan naman ganito yung mularga galis gawas. Wa tuguti mahigala ni Kwan, Buying. Unya kinini ang di mahigala si John Vic Remulla di gihapon. Dili gihapon. Si Dison unta to manghigala at least mura untag Kwan ba? Pagka DPWH secretary niya, unya murag kugihan unta sa primero dahil nindot pa to iyang Kwan pag primero nga kugihan as Dison da, murag okay ning iyang Kwan. Kadugayan wa man. Medyo na kung mas Dison wala kulang pa ba? Kulang pa. Ambot tumudagag senador Dison day kaya ba kaniya? Posible or dili? Tan-aw nimo. Bisag vice presidente kay gisuwayan bitatong iyang tarpaulin nga sa lang partner Lini wa man mo kagat. Kini Tulfo unta, dunay tsansa siguro. Ang problema kay si Rafi Tulfo kung mo papili sa balik mahigala pagka senador by 2028 dakog chance mo daog pero mapapili sa presidente Banggang Sara dakog chance nga mapildi sa Sara. Sugot mo Tulfo mo inyong presidente. Ang mga tao di mo sa kuan gyud sa nila karon lang ganit daan mahigala. Si Erwin Tulfo bita-bitahan tan si Erwin Tulfo kay umudagan sa may mawa niya day. Kay ang iya gud manghigala senador siya karon by 2028 makakilag budagan sa presidente o budaog sa mga higala, okay. O mapildi sang Sara, mubalik sa pagkasenador. Ha? Why mawa ni Erwin? Pero ambot og iya ba pong ikalas mga higala ang iyang dungog anang kalakiha. So kining grupuha sa administration kaning 5, mo ni ako natanaw nga murag dunay kinini ang
plano sa administrasyon nga ideal ani nila ang i-deploy. Wa na ni si Juan Romualdez, i-appeal ko na lang yung picture din ha, pero wa na ni siya. Damage sa ni si Romualdez. Kaarit tamang sa mga Duterte, tanawa ha, asa mga Duterte do, na ano? Kini si ato pakita kaneo. O, si Sara gyud mo oy number 1 diha nga ilang kandidato. Vice President man. But magkinaunsa og ma-impeach gyud. Kay do na may impeachment mahigala, padung na ni mga kaigilaang sa Senate ning impeachment ni Sara, mas maayo po din og adto na lang sa Senate mga kaigilaan para dunay patas nga investigation. Murag nang gigil na po to iya mga lawyers si Sara nga makabawas og cross-examine dito sa Senate. Okay. Pero ang paghukom man gud ana, depende mo sa mga senators kung unsaon na paghukom. So at least nasa reserve, pananglitan mahigalag impeach ko si Sara, di makadagan, si Basti maoy sunod nga mudagan. Pangutana dawaton bas mga taos Basti mo na sunod pangutana. Nan pananglitan og tripingan pos Basti mahigalag. Unsa pa ilang buhaton ni Basti aron nga di pod kadagan, medyo lisod sa day unsa sa may imong ikwan. Kasuhan mo ni muna. Napas pulong. Na ila gyud ning kanon ni tagsa-tagsaon purbida. Muna kong giingon og destiny gyud di gid kapugna na og destiny. So kung wala sa mga Duterte, ibutang ta lang si Sara dili pa-impeach, si Basti papakitaan pamaaging di kadagan, si Pulong nas bunggo day. Kay mingo man kay bunggo na lang ato kay mo lang sa kuan anak-anak mo sa ning digong. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.